Naala apo. Nagadugayam ti papaya ni Kumari Karen. Ala! Ala! Papaya. Apay kasladat, kumaranakas tita. Taktakawin dan sa amin, ipapaya ko. Papaya? Dati, agtaktako ti papaya. Ay! Umugong! Ay! Sabwagan ka ah! Ang tagbahit ka naman. Aguray ka ah! Ha! Naala ko hindi papaya ni Kumari Karen. Papayan nyo, brambit na Kumari! Ay na, ata! Gungguna! Magtakaw ka pa ah! May dayta! Ay! Ano Kumari? Isbo dayta! Isbo? Naimas Kumari! Thank you Mari ah! Takaw pa mo!